Gitahan ang duha ka unit sa homemade improvised shotgun sa usa ka residente sa San Isidro, Davao del Norte ngadto sa usa ka barangay Tanod, Nahibaluan, niadtong Pebrero 1, tuig 2026. Mga alas 10:30 sa gabi, si alias Roy, 45 anyos, usa ka barangay Tanod ug residente sa Purok 11, barangay Sabangan, San Isidro, Davao del Norte, mitawag og mipahibalo ngadto sa buhatan sa kapulisan nga adunay usa ka residente sa barangay Sabangan, San Isidro, Davao del Norte nga mitahan kaniya og duha ka shotgun samtang siya nag-duty sa Bipat Outpost Puro 14, barangay Sabangan, San Isidro, Davao del Norte. Hinungdan nga ang mga personel sa PNP sa maong istasyon ubos sa direktang pagdumala ni Police Captain Manuel D. Aspeliaga Jr., officer in charge. Ganayon kining mipaingon sa naisgutan usab nga dapit aron sa pagsusi unsa ka tinuod ang maong report. Pipila ka minuto miabot ang mga PNP personnel sa Bipat Outpost sa barangay Sabangan, San Isidro, Davao del Norte ug malampusong giturn over ni alias Roy ngadto sa PNP personnel ang duha ka unit nga homemade improvised shotgun nga walay serial numbers ug walay mga bala. Gibutyag sa maong tanod nga giturn over lamang ngadto kaniya ang maong armas sa usa ka residente sa naisgutang barangay kinsa nihangyo kaniya nga dili ibutyag ang iyahang personal nga mga impormasyon matud pa ang pag-surrender sa maong mga armas. Resulta sa walay hunong nga pagpaningkamot sa intel driven operation pinaagi sa information nga diring og monitoring kalabot sa kinis kampanya batok sa Lost Firearms nga nailhan usab nga Comprehensive Firearm and Ammunition Regulation Act sa pakigtambayayong o koordinasyon sa mga barangay officials sa barangay Sabangan, San Isidro, Davao del Norte o sa katawhan sa nasangpit nga barangay. Katropa, para dili mamiligro ang imong pagbiyahe, siguruha nga tataw og tinaw ang imong pananaw para makasiguro magtumar og Vision X Plus soft gel capsule. Gituyo paghimo para sa mata. Alang sa negosang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Omaki Algabri, XFM News.